Welcome to Municipality of Balindong, Lanao del Sur, mga kabisaya. Kabalo ko uban sa inyo nga karon pa ninyo nadunggan ang pangalan nga Balindong o ang lugar nga Balindong. Kabalo ko ang uban sa inyo mahadlok paghihapon no kung makadungog mog Lanao del Sur, mga kabisaya. So sa wala pa na kabalo, mga kabisaya, ang Balindong unahan lang gini siya gamay sa Marawi City. After Marawi City, malabyan pa nato ang Municipality of Marantao. Then after Marantao, mo na day na ang Municipality of Balindong. 30 minutes away lang gid siya from Marawi City, mga kabisaya, ug dili pod mo angay mabalaka kay very safe pod kayo ang lugar. Pag-abot ninyo sa cruising sa Wato Balindong, makita ninyo tong barbershop, so mo turn left na din mo, mga kabisaya, ug para dili gid mo mawala, mangutana na lang gid mo, mga kabisaya, nga padulong mo sa may Islangan Island. Natay duha ka option sa pag-adto sa Islangan Island, mga kabisaya, either magbangka ka or magbaklay sa tulay. Guys, kung muagi mo diri, careful lang gid mo i-check ninyo permanently kung pwede pa ba ipapakan ninyo kay gabok na. Medyo struggle gid kayo, mga kabisaya, kung muagi mo sa tulay kay tungod sa kadugayon gabok na gyud ang tulay. So i-try na mo utro, mga kabisaya, kung kaya ba gid siya labangon, kay kung dili mahulog, di basa. Tagaan lamig sabon ni nanay. Oo. Ay, ligon din ni. Oh, tanawa to mo agi oh. Aha. Nata sa second part sa bridge dinhi padulong sa Silangan Island. Mao na gina Silangan Island, guys. Gamay na lagi kulang, igo na lagi kamo baklay diya. Pero ang problema gid lagi kay ang tulay nga atong agian medyo gabok na, pero nanduman ako gingon sa ko mama nga ang kawayan kuno mas maayo kuno ang kawayan kay mananghit pa daw kung mabali. So if ever gani mabali o mahulog ta sa tubig, muli tag si Dio nga basa. Sorry, guys. Oh God, yung naman. So mali siya nga part nga balik na gid siya, guys. Nadi ko'y kadungan na ni mga kabisaya nga taga Islangan Island o gitan-aw na ko sila kung giunsa nila pagtabok kay para gid sa ako gabok na gid siya og ang pikas side as in bali na gid siya totally, mga kabisaya. Og kabalo bi amo nga dako gid kaayo ko, di ba? So mo na isa na ko sa giwori nako og sa diyang pagtanaw na ko sa ilaha, grabe sayon naman kay sa ila ang pagtabok, mga kabisaya. Ayo tunog anang kuan. Di na kawayan ang tagas nga kuan. Ayo palabig atas dia. Kaya mo yan. Go. After 7 tries, mga kabisaya, nakatabok na gid ko, pero ang problema na sad nako ang pagbalik. Pila na lang gid ka lakaw, mga kabisaya, o makabot na gid ta sa Red Sand Island. Mayon ta nga makaya pa na ako na, guys. Medyo makaya masiguro kay katuro man daw ang gabi kag guba. Guys, doon na gid kay ta, pila na lang gini ka lakaw, guys. Nakita na sad nato ang Red Sand o muna ni ang Silangan Island, mga kabisaya. Maglisod ko sa balance kay ang uban man gud wala na hawiranan sa side. Pag-abot na to sa Islangan Island, mga kabisaya, inani katsada ang atong makita dire. Grabe, guys, for the first time nakita na gid nako face to face og legit gid nga red sand. Everything is red here. Guys, welcome to Silangan Island, Wato Balindong, Lanao del Sur. Guys, grabe, guys, perfect kay, guys. As in, legit gid nga red sand. Perfect! Okay. Perfect! Kabalo ba mo, guys, nga bisan ang mga residents din wala sila explanation nga nung red sand din diri. Pagdating nyo dito naka-red na. Red sand!
Legit gid siya guys, red sand. Wow. Tapos ang dagat bitaw guys, I mean, ang lake eh, mura na siya dugo. Color red na ang lake. Ano guys oh. Bisan sa lake bitaw, ang yung sand kay red. Perfect kayo guys. May dugo yung lake, may dugo. Mga kabisaya, isa gini sa pinaka-best nga tourist spot nga akong nadtuan diri sa Lanao del Sur. Lami kayo magtambay, grabe ka presko sa hangin mga kabisaya, tas pwede pagid kay ka maligo diri. Kaning Islangan Island mga kabisaya, part ni siya sa Lake Lanao ug inana ka magical ang Lake Lanao mga kabisaya. From Islangan Island, makita pod nato ang Nosa Island mga kabisaya nga maoy pinakadako nga camp sa MILF diri sa Balindong. So part pa yan ng Balindong. So safe dyan sir kung puntahan. Hindi pwede basta. Pero hindi pwede basta-basta pumunta. Kailangan makipag-coordinate. Napuslay floating cottages diri mga kabisaya nga for 1,000 pesos ang rent og 3 hours na ninyo na siya magamit, but unfortunately tungod sa sige nga bagyo mga kabisaya medyo naguba gyud ilang mga floating cottages diri sa Islangan Island. Anyways, nag-offer si kagawad namo nga ihatod mi sa Tabo kay kabalo siya sa struggle namo sa tulay nga medyo guba na gid ang tulay mga kabisaya. Og kani si kagawad mga kabisaya isa ni sa residents diri sa Islangan Island nga gikan pas lang mga ninuno mga kabisaya for 70 years na sila namuyo sa Islangan Island. Sir. Ay, hindi. Sir. Basta muliho ka di atuwad gigayad. Awak ka sa bangka man. Gunit-gunit bangka. Umawak ka para hindi Dalawa. yan. Yun. Oh my God. Oh my God. After sa Islangan Island mga kabisaya, padto na sa Barrett Lakeview Resort. From the cruising mga kabisaya, mupasaka pata sa Barrett Lakeview Resort around 10 to 15 minutes. So, muna gining pinaka-top diri sa Wato Balindong kung dili ko masayop mga kabisaya. O grabe kanindot ang mga talan-awon diri. Sus, Ginoo ko tabang. Aside sa nindot kig mga talan-awon, tsada kayo ang dalan guys. Grabe gyud. Dayon tsada pagid kayo ang weather, bugnaw gid kaayo guys bisan pag-init ang panahon. From the top mga kabisaya, maklaro gid nato ang Lake Lanao o kanang island na yung nakita diya mga kabisaya mo kanang Islangan Island nga atong giadtuan una. According sa uban residents diri sa Balindong mga kabisaya, kana daw porma sa Islangan Island kay mura na siya buwaya nga natulog o kana daw red sand na atong naadtuan mura na siyang murag ulo sa buwaya. Anyways, mo ni ikaduha nga tourist spot diri sa Balindong, Lanao del Sur nga atong gianian mga kabisaya. Og morning Barrett Lakeview Resort mga kabisaya, og sa mas ibabaw pa sa atong gipistuhan karon na slay swimming pool but under construction. Wala gid ko mag-expect mga kabisaya nga inani katsada ang Municipality of Balindong, Lanao del Sur ug wala sad ko mag-expect mga kabisaya nga makaabot jud ko diri lugara. Welcome diri sa Barrett Lakeview Resort mga kabisaya ug kabalo ko mo ang isa ning lakeview sa tourist destination diri sa Municipality of Balindong, Lanao del Sur. Perfect gid kay ni para sa family bonding kaning Barrett Lakeview Resort mga kabisaya, and for as low as 40 pesos nga entrance, grabe na gid kaayo ka worth it. Pang pamilya gid kayo nga suruyanan mga kabisaya. And speaking og pang pamilya, nasad ko'y naila diri sa Barrett Lakeview Resort mga kabisaya nga isa ka family nga nag-follow na day nako. Grabe ka mga butan mga kabisaya og napuyo da sila sa Tugaya, Lanao del Sur og sunda kuno pwede da kuno kay kumubisita sa ilaha kay para dito na pud kuno ko musuroy. Around 3 PM mga kabisaya gasugo na sa dugfags diri sa Balindong, inana katsada ang weather. Available po dilang mga cottages diri mga kabisaya na kung gusto nyo mag-overnight na slay 2,500 pesos, good for 4 packs. Mga kabisaya og naata karon sa atong third spot diri sa Balindong, Lanao del Sur. Og atong third spot mao ang Misty Cottage og ali atong sudlon.
Nanata karon sa entrance sa Misty Cottage Hill mga kabisaya o naapos like coffee shop tini. Excited na ako mga big kay kabalo mo guys, grabe ka bugnaw diri kay na kita sa pinakataas diri sa Balindong. Ali guys, sulod na ta. So na sila 40 pesos entrance o 10 pesos nga parking area dito. So daray lang coffee shop diri mga kabisaya ang White House Cafe at Misty. Grabe ka social. Hey guys. Inani nga view imong makita kung diri ka magtambay sa ilang White Castle Cafe mga kabisaya. Simple but elegant kaayo ang dating sa White Castle Cafe no. Og facing gyapon ta sa Lake Lanao mga kabisaya, especially sa Islangan Island. Klaro gyapon kaayo bisan pag nata sa Misty Hill. Spanish natin. Ang kanang second. Cappuccino. Ah, okay. Thank you. Kaning Spanish. Thank you. Less sugar na po. For 100 pesos only, makainom na gigkaglamian nga kape diri sa White Castle Cafe mga kabisaya. Inan ko sila Spanish latte kay dili siya sweet mga kabisaya. Gusto niyo mga pale tapos overlooking kaayo, then bugnaw ang palibot, bugnaw ang weather. Ano na mo diri sa Misty Cottage. Aside sa coffee, gaserve put silang mga all-day breakfast, mga snacks, and ramen. O kung ganahan mo mga lain nga adventures mga kabisaya like camping, well, diri na mo sa Misty Cottage mga kabisaya kay kabalo babo nga ilang cottages nga grabe kadagko is only 1,500, good for 10 packs na siya ug pwede gid kaayo mo magdala sa inyong own food ug inyong mga gamit pang luto. Taga cottages mga kabisaya na siya own sala o balcony. Ang second floor mga kabisaya mo ni siya ang bedroom nila nga good for 10 packs gina siya. Grabe ka, affordable, 1,500. Mura ra bitag kung magbarkada mo, 150 each mo. Aside sa 1,500 nga cottage mga kabisaya, tapos lay another cottage nga worth 1,000 pesos, good for 4 packs. Same ra gyapon siya mga kabisaya na siya own sala og own balcony. Og again mga kabisaya, grabe gyapon ka overlooking sa mga cottages mga kabisaya. And there you have it mga kabisaya sa atong pagsuroy diri sa tulo ka top tourist destination sa Municipality of Balindong, Lanao del Sur.